Ito naman yung mga lubihan yun. May mga bunga. Ay, naday bunga. Isa pa doon ka buo. Matay. Ito lang eh. Wapoy hakak. Matay. Ang lubihan eh. Among-among. Buhato na ako ani ron. Kuy sundang. Kuy gamit. Kuy lubing buak. Oy. Manidnap na lang na ikog tao. Nakita na ikog tao karon. Matibasa na ginako sundang. Kung ito yung ginawa. Di bitaw ako gwapo. Balakang magkinaunsa na na eh. Ito na. Suda na yung kinabuhi karon. Na, malisod na eh. Yate ni kubid. Te, kani-kiningaw kayo. Di tao bisag isa. Kagpolo ko tibas ani karon. Pangangin na zuna eh. Lalaki ako gusto asa mo ng mga lalaki ani karon. Kami na kayo basog tao. Idera tao. Ay papa, pasulit ito di. Uy, ano sa dia? Siguro nang najak ko. Ale, dol dire. Katilaw ka na ako ron. Mutilaw ka na ako. Kita ka na eh. Ay, kadak ko sa braso ah. Yate, udak ka na eh. Ale na diring bayuta ka. Oras kayo ka ba? Ano korta? Wala diri ba? Di hari. Yaga kang bayuta ka. Pagsarong ba? Taba! Mahirap ang maging pogi. Mahirap ang... Asa man ron? Grabe nung bayana patabang yun. Ano, gikidnap yun ay na. Diyos miyo, irumbong na ko ni Spirit. Sir. Uy, unsa may ato dong? Sir, nagikidnap pa tong bayi, sir. Ha? Sige, linggo sa diri dong. Unsa din pangitabuan di ay? Ganiya sir, galak ako aton. Moy nadunggan ako sir. Tabang ikaw niya. Ay kay nagaunsa pamantahaan eh. Gawla tang mapatay itong biktima. Tara sir. Tama! Paghilom ba? Paghilom! Kung araw sir, nangayag tabang. Pastilan. Yati na yung abutan ng pulis. Tabangin ko ninyo! Na, ganihara dyan na sir. Napatabang ko na siya sir. Paghilom din na ngayon nagtabang. Dong. Sige, doon mo karon. Bakit igbaso na ako na eh. Dili daw, surindi na daw. Umusa man ganin na imong problema, storyahan nato na eh. Walay makatabang nako. Unsa din imong problema di ay daw? Ayaw kog tawag dong. Kay magulang pa ko nimo. Oh, sige migo. Ayaw kog tawag migo. Kay dili ta migo. Wala ko kailan nimo. Napungot na ko ninyo. Ikaw po, abi na kung mubirada ka. Di man day, hold up man day na imo ah. Ikaw po pulisa ka, abi na kung mutabang ka. Di man day kadugay man day ka kaya mutabang. Abi na kung na imo jerbams ninyo. Wala man di ay bisag usa. Tigbason mo na ako noon ro. Mga bayat man day mo!
ito mga katrops. So please subscribe to our YouTube channel, Tropang Bisaya TV. So katong gusto magpa-shoutout no, just comment down below #katropa. So thank you guys. Ay naday bunga, isa pa ka buo. Ito na eh. Wapoy haka. Matay sa... Aray, aras kayo ka. Aray, aras kayo ka ba? Aray, aras kayo ka ba? Aray, aras kayo ka ba? Wala din ba? Di hari oh. Wala ka dapat? Otro. Wala lagi dire. Di hari ba oh. Kidnap dyan na, Diyos mio, isumbong na police. Salah. Kidnap dyan na, Diyos mio, i-report na police. Kung sa day nga pangitabuha. Action. Tara sir. Ay, Kabangay ko niya! Ay, mo istorya pa ko. Yati na yung abutan ng mga pulis. Mga action. Yati na yung abutan ng mga pulis. Mga naagya ko yung mga... Yati na yung abutan ng pulis. Kabangay ko niya! Sige. Kung ara sir, nangayon. 2, 3. Sige, 1, 2, 3, action. Na, ganihara yun sir. Sige. Sige, doon mo karon bakit tigbaso na ako na eh. Action.